Aron mapadangat na ang tabang pinansyal ngadto sa mapiktadong hog racer sa dakbayan sa Karkar, guideline sa pagpadangat nini gipadali sa konseho. Ang report ni Femari Dumabok. Bisan pa man kun gipahunong na ang calling sa mga baboy sa lugar diin gitumbok nga unang na-detect ang African swine fever sa dakbayan sa Karkar. Apan tiyabaw sa mga hog racers nga padayon silang nakasinati og epekto niini nunot sa grabing pagmino sa ilang kita. Ang poblasyon to naa diha ang atong mga lechoneros, natay lechoneros niya. Daghan na silang stocks nga baboy. So affected gyud may Gumika niini usa sa gitutukan karon sa konseho sa dakbayan sa Karkar. Mao ang pagpadali nga mapanday ang mga guidelines alang sa paghatag og hinabang sa mga apektadong hog racers. Kada adlaw amo ang gihimuan yung paagi nga mahuman namo within the week ang guidelines na natay na sugdan sa paghimo nga kung pila ang possible nga amount nga sufficient lang pod nga makompensated ang mga nangawala nila or say losses or damage. Samtang nitabang na usab ang city agriculturist sa pagproseso ni adtong mga napa-insured nga babuyan. Kasagaran sa dato mga livestock racers, labi na sa swine, mga client pa po din namo, mga farmers ni sila. So muna nga kami may naka-assist nila with regard sa mga insurance sa ilang mga babuyan. Mga anay na to, ang amount of cover ana sa PCIC is 14,500. And then kining mga fattener na to, grower, na 10,000. Dugang sa konseho nga gitan-aw na usab nila ang available nga pundo sa syudad aron sa mahatagan og ayuda ang apektadong meat vendors ug lechoneros. Gitinguha sa konseho nga masugdan na ang pagpanghatag sa ayuda sa sunod semana. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.